So ang pulong sa Ginoo maunay atong guide. Muhimo ganitag desisyon nga wa sa pulong sa Ginoo, wa maigo sa pulong sa Ginoo, dili na sakto nga desisyon. Pananglitan, pobre kay mo. Pobre kay ba? Lisod kayo. Pare ato ako ni abroad. Unsa may pulong sa Ginoo para sa mga pobre? Unsa may pulong sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Nganong gusto pa man kang makakwarta nga bulahan naman ka? Di ba? Palit talag slat. Kadaghang mga pobre nga nipalit na to din higslat, naapay tricycle driver, naapay habal-habal driver, naapagani mga masahistang mga buta na malit din kay nga naman para nila bulahan sila. Naamagani mga bata nga di na muduwag computer,